Mag-ampo ta. Balaan ug maluluyong Dios Amahan nga nahigugma kanamo, salamat sa imong dakong gugma. Kaniadto kami mitalikod nimo ug nagpuyo sa sala. Nahimo kaming imong mga kaaway tungod sa among daotang mga buhat. Apan ikaw naluoy kanamo. Sa wala pa kami makaila kanimo, imong gipadala sa Jesus aron dawaton ang among hukom ug silot. Pinaagi sa iyang bililhong dugo nga giula sa krus, imong gihinluan ang tanang namong sala hangtod sa hangtod. Ug bisan tuod kami walay mahimo nga maayo, imong giluwas kami. Salamat sa imong dakong grasya ug gugma kanamo. Salamat usab sa pagtabang kanamo nga masabtan ang imong dakong gugma ug kaluoy, ug sa paghatag kanamo ug paglaom ug kinabuhing dayon. Karon gusto namong mabuhi sa nahibili namong kinabuhi, alang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Niining panahona, kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, nagtigom aron sa pagdayig sa imong dakong gugma ug grasya, pagkat-on sa imong pulong ug pag-uban kanimo sa balaang panagtigom. Kami nagtuo nga ikaw uban kanamo bisan niining mga panahona. Palihog, tan-awa ug bantayi ang matag usa kanamo. Kupti kami sa imong maluluyong kamot, ug hatagi kami sa grasya, pulong ug gahom sa balang espiritu nga among gikinahanglan. Tudloi kami unsaon namo pagkinabuhi sa nahibili namong kinabuhi. Sumala sa imong kabubuton ug alang sa imong himaya. Kami usab nagampo alang sa among mga iglesia sa tibok nasod, ingon man sa daghang mga iglesia sa tibok kalibutan, ug sa among mga kayugsuunan sa pagtuo nga nagpadayon sa pag-alagad ug pagsangyaw sa ebanghelyo taliwala sa grabe nga mga pagsulay. Ihatag kanila ang pulong ug gahom sa balang espiritu aron sa matag pagsulay ug pag-antos maisugo nilang isangyaw ang ebanghelyo ug matuman ang imong dakong buhat sa pagluwas sa daghang mga kalag. Sa mga dunay sakit, sa mga huyang sa pagtuo ug sa mga nahulog sa tentasyon, palihog kupti sila sa imong grasya ug pulong, ug tabangi sila aron walay usa kanila nga mapandol. Ginoo nga naghatag kanamo sa pulong nga among gikinahanglan sa saktong panahon, ug nagtudlo kanamo sa dalan nga among laktan, tabangi mi nga masabtan ang imong balaang kabubuton ug ang mapulong nga gusto nimong ipadayag kanamo niining panahona. Kini mao ang among pag-ampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan ang Biblia, Mateo chapter 6. Mateo chapter 6 verse 9 to 13. Magdungan ta sa pagbasa niini. Mateo chapter 6 verse 9 to 13. Busa manag-ampo kamo sa ingon niini Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagabalaano ng imong ngalan. Umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw, ug pasayloon mo kami sa among mga utang sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Og dili mo kami pagadadon sa panulay, kundi luwason mo kami sa kadautan, kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo kanato, gisulayan nako nga tapuson kini kaniadtong Domingo. Apan adunay pipila ka hinungdanon nga mabutang nga wala nahisgutan. Tungod kay dili nako kini angay nga makalimtan, naghuna-huna ko nga ipadayon ko kini karon. Tingali na sag-ulo na ninyo ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo, dili ba? Ang matagtapok sa pulong o phrase adunay lawom nga kahulugan. Kini nagpakita sa labing importante nga mga aspeto
kung sa unsang paagi kita magampo. Busa, kinahanglan nato nga maningkamot sa pagampo sa ingon niini nga paagi. Maayo usab nga sag-uluhon kini og balik. Ug labaw sa tanan, magampo kita sumala sa sulod niini. Karon gusto na kong ipaambit ang mensahe gikan sa Mateo chapter 6 verse 13 ug dili mo kami pagdad-on sa panulay kundili luwason mo kami sa kadautan. Bisan tuod kini nga pagampo murag sayon ra, kini adunay daghang sulod ug kahulugan. Sa Biblia, ang pulong nga pagtintal o pagsulay makita sa lain-laing porma o kahulugan. Mahimo natong bahinon ang pulong nga pagsulay ngadto sa tulo ka nagunang klase. Sa Korean, usa ra ka pulong pagsulay. Apan sa English translation, lain-laing mga pulong ang gigamit depende sa konteksto. Karon, ang una sa tulo ka klase sa pagsulay nga gusto na kong hisgutan mao ang temptasyon gikan kini sa yawa. Sa English gitawag kini og temptation. Ang tuyo niini mao ang pagdani kanato ug pagpahisalaag kanato ngadto sa sala. Sunod mao ang pagsulay nga gihatag sa Dios sa mga tawo nga naluwas aron sila mapalig-on, motubo ug maputli sa pagtuo. Sa English gitawag kini og trial. Ug ang ikatulo nga matang mao ang pagsulay diin gisulayan sa Dios ang pagtuo sa usa ka tawo kung tinuod ba kini og lig-on. Sa English gitawag kini og test. Busa, ang pulong nga pagsulay sa Biblia mahimong magtumong sa tulo ka lain-laing butang: temptation, trial, ug test. Karong adlaw ato kining tun-an sa mas lawom aron mas masabtan nato ang kahulugan sa pagampo ug dili mo kami pagdad-on sa panulay. Ang maninintal mao ang dawtan, ang yawa. Alang ni adtong wala pa maluwas, ang tumong sa yawa mao ang pagpugong kanila sa pagduol sa Dios ug sa pagdawat sa kaluwasan. Gigamit niya ang walay pulos nga mga butang sa kalibutan aron sila dili maluwas. Samtang taliwala sa mga naluwas na, ang yawa wala gihapon muhunong. Magpadayon siya sa pagtintal kanato aron kita mapandol ug dili makahimo sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios aron kita mahimong walay bunga ug sa katapusan mahimong walay kapuslanan alang sa gingharian sa Dios. Busa atong hunahunahon una kining temptasyon o temptation diri sa Biblia. Ang tentasyon o sa kalimbong nga gikan sa dautan, gikan sa yawa. Ang tumong niini mao ang pagpahilayo kanato gikan sa Dios. Dili kita makasukol sa tentasyon sa yawa sa atong kaugalingong kusog. Apan sumala sa Biblia, ang yawa usa ka anghel nga nakasala. Sa wala pa gilalang ang tawo, gilalang una sa Dios ang mga anghel. Diha sa mga basahon sa Daniel ug sa pinadayag o Apokalipsis atong mabasa nga adunay daghang mga anghel. Daniel chapter 7 verse 10, mga libo ka mga libo na nag-alagad kaniya ug napulo ka libo na nagtindog sa iyang atubangan. Sa mga anghel, tulo ang gihatagan og espesyal nga posisyon: si Gabriel, Miguel ug Lucifer. Ang tibuok kasundaluhan sa mga anghel na bahin sa tulo ug gibahin-bahin ubos sa pagpangulo niining tulo. Apan si Lucifer, usa ka espesyal nga anghel, nahimong mapahitas-on ug nagtinguha nga may sama sa Dios. Tungod niini gilabay siya gikan sa langit uban sa mga anghel nga misunod kaniya. Matthew 25:41, palayo kamo kanako mga dautan ngadto sa kalayo nga walay katapusan nga gitagana alang sa yawa ug sa mga manulunda niya. Ang impyerno sa sinugdan gilalang alang sa yawa ug sa iyang sinalikway nga maanghel, dili para sa mga tawo.
Tingali mangutana kita nganong wala man lang dayon gilabay sa Dios si Satanas ngadto sa impyerno. Ang rason, ang Dios adunay katuyuan ug iyang gigamit bisan ang yawa sa iyang mas taas nga plano. Sa panultihon o Kawikaan 16:4, gihimo ni Jehovah ang tanang butang alang sa iyang kaugalingong tuyo o bisan ang dautan alang sa adlaw nga dautan. Kini nagpakita nga bisan ang yawa gigamit sa Dios sa pagtuman sa iyang plano. Sa Mateo chapter 4 verse 3, si Satanas gitawag nga tigtintal tungod kay ang mga anghel mga binuhat nga adunay dako nga gahom. Ikaduha lamang sa Dios nga adunay gahom ug dili nato sila mapildi pinaagi sa atong kaugalingong kusog. Busa kinahanglang kinasing-kasing kita nga mangayo og tabang sa Dios. Sa Matthew chapter 26 verse 39, sa wala pagikuha sa Jesus, siya nagampo, amahan ko kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kopa, apan dili ingon sa kabubuton ko, kundi ingon sa imo. Ug ang iyang mga singot nahimong sama sa mga tinulo sa dugo. Sama kanato, si Jesus usab adunay huyang nga unod. Ang iyang unod dili gusto nga mag-anto sa krus. Apan ang iyang katuyuan mao ang pagsunod sa kabubuton sa amahan sa pagtuman sa plano sa kaluwasan alang sa katawhan. Iyang gipas-an ang atong masala ug ang silot nga angay kanato ug siya namatay sa krus aron kita maluwas. Busa ang pag-antos ug kamatayon ni Jesus maoy dili kalikayan nga bahin sa iyang misyon. Amahan ko kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kopa, apan dili ingon sa kabubuton ko kundi ingon sa imo. Ang kabubuton sa amahan mao ang pagtuman sa kaluwasan pinaagi sa kamatayon sa walay sala nga Jesus. Aron mapildi ang kahuyang sa unod sa Jesus mainiton og kinasing-kasing nga nagampo. Busa si Jesus kinasing-kasing nga nagampo aron mapildi ang kahuyang sa unod nga gisubli o gibalik-balik ang samang hangyo sa tulo ka higayon. Niadtong panahona, ang mga tinun-an nangatulog sa usa ka dapit nga layo kang Jesus. Wala sila makapugong sa kakapoy ug nakatulog. Busa sa Jesus maingon sa Mateo chapter 26 verse 41, managtukaw ug managampo kamo aron dili kamo masulod sa panulay. Apan wala nila pansina ang gisulti ni Jesus ug wala sila magampo. Busa nahulog sila sa tentasyon. Ang matag usa kanila nang hambog nga sila andam nga mamatay alang kang Jesus. Apan sa dihang miabot ang katalagman, nangahadlok sila ug mibiya kang Jesus. Kini tungod kay wala sila magampo. Wala sila mangayo og kusog gikan sa Dios. Busa nahulog sila sa tentasyon. Sa ikaduhang Pedro, ang Ginoo mahibalong magluwas sa mga Diosnon gikan sa mga pagtintal. Ang mga balaan na luwas gikan sa pagsulay. Ang mga balaan dinhi mao ang mga Kristohanon nga naluwas. Kung ang mga Kristohanon magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, magampo ug mosalig sa pulong sa Dios, luwason niya sila gikan sa bisan unsang pagsulay ug panalipdan sila gikan sa pagkahulog sa tentasyon. Busa pinaagi sa pagampo, kita gihatagan og gahom sa pagpildi sa tentasyon. Pinaagi sa pagampo ug uban sa giya sa Ginoo, makalakaw kita sa iyang dalan. Busa, importante ang pagampo. Sa Santiago chapter 1 verse 14, ang tagsa-tagsa katawo ginatintal sa diha nga ginaguyod o ginaulu-uluhan siya sa iyang kaugalingon nga kailibgon. Ang tawo adunay dautan nga kinaiya, mao nga bisan kita naluwas na, kining karaan nga kinaiya gigamit sa yawa sa pagtintal kanato. Usa sa 12
Ka mga tinun-an ni Jesus, si Judas Iscariote nahigugma sa kwarta tungod sa iyang kahakog, iyang gibudhian sa Jesus. Sa John chapter 12 verse 4, si Maria nag-andam og mahalon nga pahumot alang kang Jesus nga nagkantidad og 3 ka gatos ka denaryo. Sa John chapter 12 verse 4, busa kini si Maria nag-andam og mahalon nga pahumot alang kang Jesus nga katumbas sa usa ka tuig nga suhol sa usa ka trabahante. 3 ka gatos ka denaryo, dako kadto nga kwarta. Tingali, gitipigan niya kini alang sa iyang kasal o sa umaabot. Apan gipalit niya kini sa usa ka mahal nga pahumot, gibuak kini o gibubo sa tiilan ni Jesus. Kini nga mahalon nga pahumot nga nagkantidad og 3 ka gatos nga denaryo. Niadtong panahona, si Judas Iscariote miingon sa John chapter 12 verse 5 nganong wala ibaligya kini nga pahumot sa usa ka gatos og kaluhaan ka pesos ug ihatag sa mga hangol. Apan gisulti niya kini dili tungod kay nagpakabana siya sa mga kabus. Sa bersikulo 6 giingon nga gisulti niya kini tungod kay kawatan siya ug sanglit didto kaniya ang puntil. Siya nagakuha sa gisulod niini. Usahay kuhaon niya ang kwarta nga para unta sa buluhaton ug ibutang sa kaugalingon niyang bulsa. Wala kita mahibalo kung asa niya kinidalon o igasto, apan siya usa ka tawo nga nahigugma sa kwarta. Busa siya nagkuha sa mga nagtagak didto. Wala ko kasabot nganong gitugyanan si Judas sa kwarta, ilabi na nga hakog siya sa kwarta. Apan sa akong hunahuna, kini usa ka pagtulunan alang kanato. Gitintal siya sa yawa sa iyang kahakog. Sa katapusan iyang gibudhian sa Jesus sa katloan kabuok nga salapi. Lagmit naglaom si Judas nga sa dihang si Jesus mahimong hari, siya mahimong ministro sa pinansya nga naghuna-una nga makabenepisyo siya sa gahom sa maong posisyon. Apan sa dihang si Jesus gihukman o gidala aron ilansang sa krus ang tanan niyang mga damgo na hanaw. Ug tungod kay siya usa ka tinunan, siya nahadlok nga siya usab mabilanggo tungod sa iyang relasyon kang Jesus. Mao nga siya mipili sa pagluib kang Hesukristo aron sa pagluwas sa iyang kaugalingon. Gitugyan ni Judas sa Jesus ngadto sa usa ka tawo sa iyang palibot nga walay laing nakaila. Samtang si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nagampo, iyang gipadayag ang dapit diin si Jesus. Gidawat niya ang katuan ka pirasong plata. Sa Juan chapter 13 verse 2 giingon, sa nakapatidlom na ang yawa sa kasing-kasing ni Judas Iscariote nga anak ni Simon, ang sa mabudhion magtugyan kaniya. Ang yawa mosulod sa kasing-kasing sa mga tawo nga adunay kahuyang ug kahakog o gigamit kini sa pagtintal kanila. Tingali naghuna-una siya, misunod ako kang Jesus sulod sa tulo ka tuig ug tunga aron ako makabenepisyo sa among sakripisyo.
Mao nga gipili niya ang pagbaligya sa kasayuran, dili na siya maapil sa problema. Makabenepisyo pa siya sa pinansyal. Sa John chapter 13 verse 27, misulod si Satanas kaniya. Ang yawa misulod kaniya, mao nga nag-ingon siya niini. Gibutang sa yawa sa iyang hunahuna ang pagbudhi kang Hesus. Napuno siya sa kahakog ug kini napadayag sa iyang mga binuhatan. Gibaligya si Hesus ug nahulog siya sa impyerno. Si Hesus bagayod ang iyang gibaligya, dili ang iyang gibaligya mao ang iyang kaugalingon nga kalag. Busa si Hesus miingon sa Mateo chapter 26 verse 24, ang anak sa tawo moadto ingon sa nahasulat nahatungod kaniya, apan alaot kadtong tawo nga pinaagi kaniya igatugyan ang anak sa tawo. Maayo pa kaniya kung wala siya matawo. Si Hesus tinuod nga mamatay ug mabanhaw sumala sa nahisulat. Apan alang kang Judas nga nagbudhi kaniya, ang silot mao ang walay katapusan nga pagkalaglag sa impyerno. Kita nga naluwas na bisag dili sama ni Judas, aduna gihapoy nahibilin nga daan nga kinaiya o kinaiyanhong dautan sa atong unod. Ang atong kinaiyahan wala pahingpit nga nabag-o, busa gigamit kini sa yawa sa pagtintal kanato o pagdani kanato sa pagpakasala. Ang tumong sa yawa mao ang pagpugong kanato sa pagkinabuhi nga matarong ug sa paghimo kanato nga walay pulos atubangan sa Dios. Maong sa unang Pedro chapter 2 verse 11 kini nag-ingon, nagapakiluoy ako kaninyo ingon nga mga dumuluong ug lumalangyaw nga maglikay kamo sa mga kailibgon nga lawasnon nga nagapakigubat batok sa kalag. Ang kailibgon nga lawasnon nga nagapakigubat batok sa kalag, ang balang espiritu nagpuyo sa mga kalag sa mga tawo nga naluwas. Apan ang mga tinguha sa unod nakig-away batok sa balang espiritu, sila sa pagkatinuod batok sa usag-usa. Busa maglikay kamo sa mga kailibgon nga lawasnon nga nagapakigubat batok sa kalag. Bot pasabot, makig-away kita og pildihon ang mga tinguha sa unod. Dili nato kini mahimo sa atong kaugalingong kusog, kundili pinaagi sa Espiritu sa Dios nga naa sa sulod nato. Busa kita nga mga Kristohanon, kinahanglan makig-away batok sa mga tinguha sa unod, pinaagi sa pulong sa Dios ug sa gahom sa balang Espiritu. Una sa tanan, kini usa ka away batok sa kaugalingon. Nakig-away batok sa kaugalingon nga unod, batok sa kinaiyanhong dautan. Kinahanglan natong masabtan nga gigamit kini sa yawa sa pagtintal kanato sa lain-laing paagi. Bisag luwas na ta, wala kini magpasabot nga muundang na ang yawa. Wala siya mohunong mao nga kinahanglan kitang mag-amping. Busa ang pag-ampo, dili mo kami pagdadon sa panulay, importante kaayo. Ang pasiuna nga bahin sa pag-ampo amahan namo nga naa ka sa langit, usa ka pag-ampo nga masulti lamang sa usa ka tawo nga luwas. Apan bisag kita mga anak sa Dios, kinahanglan gihapon kitang mag-ampo aron dili kita matintal. Tinuod nga dili na makuha sa yawa ang atong kaluwasan, apan mahimo niyang birahon kita aron magkinabuhi sumala sa unod. Siya makababag sa atong pagtubo ug makahimo sa atong makinabuhi nga dili mapuslanon sa atubangan sa Dios. Busa kinahanglan kitang magmatngon ug magampo kanunay. Busa dunay pakigbisog sulod sa kaugalingon. Sa Genesis 3:14 atong makita nga si Adan ug Eva gipapahawa sa tanaman sa Eden tungod sa pagsupak sa pulong sa Dios. Ang Dios mingon kang Adan sa Genesis chapter 3 verse 11, mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagakanon? Ug kang Eva tingali siya nag-ingon, wala ako naghatag kanimo og direkta nga mando, igo na nga maminaw ka sa imong bana. Nganong gibuhat nimo kini? Og mitubag si Eva, ako ba ang ganahan?
Sa Genesis chapter 3 verse 13, ang bitin naglimbong ganako ug mikaon ako. Ang bitin sa Eden wala magkamang sama sa bitin karon. Sa Genesis chapter 3 verse 1, karon ang bitin malalangon labi pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Gigamit sa yawa ang bitin ang labing tuso sa mga mananap sa pag-ilad kang Eva. O sa giingon ni Eva ang bitin naglimbong kanako atong makita nga nabiktima siya sa tentasyon sa yawa. Kini usa ka klaro nga ehemplo sa pagpildi sa tentasyon. Busa ang Dios miingon sa Genesis chapter 3 verse 15 ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babaye ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat. Ug ang Dios miingon usab sa bitin sa Genesis chapter 3 verse 14, tinunglo ikaw sa imong tiyan magakamangka. Kini nagpasabot nga ang bitin sa Eden wala nagkamang kundili naglakaw. Ang kasamtangang nagkamang ang bitin maoy resulta sa tunglo sa Dios sa pag-ilad kang Eva. Sa imong tiyan magakamang ka, kini usa ka tinunglo nga porma, ug kini gisundan sa pulong magakaon ikaw sa abog sa tanan nga adlaw sa imong kinabuhi. Dili literal ang gipasabot niini. Sa natural nga kinaiya, ang mga bitin dili mukaon ug abog, kasagaran baki, ilaga o gagmayng mananap. Sa Isaías chapter 65 verse 25 atong makita kini nga gihisgutan pag-usab ang abog mahimong kalanon sa bitin. Apan sa Genesis chapter 3 verse 17 ang Dios misulti niini kang Adan tungod kay gipatilinghugan mo ang tingog sa imong asawa ug nagkaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa pag-ingon dili ka magkaon niini. Tinunglo ang yuta tungod kanimo. Sa verse 18, kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit ug mga kadiyapa. Ug sa verse 19, sa singot sa imong nawong magakaon ikaw sa tinapay. Hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan kaniini gikuha, kay abog ka og sa abog ikaw mopauli. Kay si Adan gikan sa abog, ang pagbalik sa abog nagtumong sa kamatayon. Ang bitin dili literal nga mukaon og abog, busa unsay tinuod nga kahulugan niini. Ang porma nga nagkamang sa yuta usa ka timaan sa tunglo, apan labaw pa niana, kini nagpakita nga bisan ang mga mananap sama sa mga bitin mahimong gamiton sa yawa alang sa iyang dautan nga katuyuan. Kini nagtumong sa buhat ni Satanas. Kay abog ka ug sa abog ikaw mopauli. Kini nagtumong sa lawas o unod sa tawo. Sa diha nga kini giingon abog ang imong kanon, kini giingon may tingod sa yawa. Nagpasabot kini nga ang yawa nagabuhat sulod sa makasasala nga unod sa tawo. Tungod kay ang lawas sa tawo abog, didto naglihok ang yawa sulod sa unod sa tawo. Ang yawa naglihok sa abugon nga unod sa tawo. Sa Galatians chapter 5 verse 17, kay ang unod nagakaibog batok sa espiritu ug ang espiritu batok sa unod, kay kini sila nagasupakay ang usa-usa. Nagasupakay ang usa-usa. Ang balang espiritu sa sulod nato nakig-away batok sa karaan nga kinaiya nga wala pa mausab. Ang unod nakig-away batok sa Espiritu Santo. Ang kaibog sa unod supak sa Espiritu Santo, kini ang daan nga pagkatawo nga wala pa mausab. Kini supak sa buhat sa Espiritu. Kita nga naluwas, adunay mga kasing-kasing nga nagpasalamat ug nahigugma kang Hesus. Kita adunay tinguha sa pagkat-on ug pagtuman sa iyang pulong. Kini ang kinaiya sa usa ka tinuod nga naluwas nga tawo. Adunay ingon nga kasing-kasing. Bisan pa, adunay usa ka puwersa sa sulod nato nga nagdumili sa pagpasakop sa Dios
ang makasasala nga unod nga nagpabilin gihapon bisan kita luwas na. Ngano ang usa ka tawo nga naluwas na nga nakahibalo sa pulong sa Dios ug nakasabot sa iyang kabubuton maglisod sa pagsunod, nganong nagpadayon gihapon sila sa pagkinabuhi sumala sa ilang makasasalang kinaiya tungod kay ang yawa kanunay nga naglihok ang kailibgon sa unod supak sa balang espiritu. Kay kini sila nagsupakay ang usag-usa sa Galatia chapter 5 verse 17, aron dili ninyo pagbuhaton ang mabutang nga buot ninyo. Wala kita masayod kung unsa kini kadako nga babag sa atong kinabuhi sa pagtuo. Kini nagpugong kanato pa sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa pagsunod niini ug sa pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Tungod kay ang yawa nagbuhat pinaagi sa atong unod, mahimo natong mabuhi sumala sa unod ug dili sumala sa kabubuton sa Dios. Ug usahay magpadayon sa pagkinabuhi diha sa sala. Mao nga kini ang giingon sa unang Pedro chapter 2 verse 1, maglikay kamo sa mga kailibgon nga lawasnon nga nagapakigubat batok sa kalag. Ang yawa nagbuhat aron kita mosunod sa atong unodnong mga tinguha. Gigamit ni Satanas ang matinguha sa wala na bag-o nga unod aron sa pagtintal ug paglaglag sa mga naluwas nga mga Kristohanon. Kini usa ka dako nga problema. Dili kini istorya sa uban. Kini ang atong kaugalingon nga problema. Kini nahitabo kanato. Si Jesus nagkinabuhi sulod sa 30 ka tuig ingong anak ni Jose nga Panday. Iyang gigugol ang mga katuigan sa iyang kinabuhi sa ordinaryo nga paagi isip usa ka tawo. Siya adunay simple nga kinabuhi. Human mabautismohi ni Juan nga tagapagbautismo sa suba sa Jordan, gisugdan Jesus ang iyang publikong ministeryo. Sa Mateo chapter 4 verse 1 to 2 unya si Jesus gihatod sa espiritu sa kamingawan aron pagatintalon sa yawa. Ug sa nakapuasa siya sa kapatan ka adlaw ug kapatan ka gabii gigutom siya. Ang makapakurat dinhi kay dili ang yawa ang nagdala kaniya, kundili si Jesus gihatod sa espiritu sa kamingawan aron pagatintalon sa yawa. Nganuman kay aron maluwas kita kinahanglan una nga mapildi ni Jesus ang mga tentasyon sa yawa. Tungod kay si Adan nga nagrepresentar sa katawhan, napildi sa pagtintal sa yawa. Kinahanglan nga balihon ni Jesus ang maong kapildihan aron matuman ang plano sa kaluwasan. Kinahanglan niyang pildihon ang mga pagtintal sa yawa. Busa, human sa 40 nga pagpuasa ug kagutom, gitintal siya sa yawa. Kinahanglan niyang madaog ang tintal sa yawa. Pamilyar kita sa sulod sa Matthew chapter 4, ang yawa bisan pa sa klaro nga si Jesus anak sa Dios, nagtintal kaniya sama niini sa Matthew 4:3, kung ikaw mao ang anak sa Dios, sumulti ka nga kining mga bato mahimong mga tinapay. Sumulti ka nga kining mga bato mahimong mga tinapay. Kung ikaw ang anak sa Dios, nganong gigutom ka? Ikaw adunay gahom sa paghimo sa mga bato nga tinapay, tungod kay ikaw mao ang anak sa Dios. Murag ang yawa nag-ingon, gamita ang imong gahom sa paghatag sa imong mga panginahanglan. Sa panahon sa dakong kagutom, sa dihang ang lawas ni Jesus, anaa sa labing huyang, ang yawa migamit og pagkaon sa pagtintal kang Jesus. Nganong gigutom ka nga anak ka sa Dios, himo ang tinapay ang mga bato. Sa pagpaminaw niini, murag nagpakabana ang yawa. Apan sa pagkatinuod kini usa ka tentasyon. Kung si Jesus nag-ingon, "O di ay ako nakalimot, ako makahimo sa mga bato ngadto sa tinapay." Ug kung himuon niyang tinapay ang bato, ug kanon niya kini, mapildi siya
sa tentasyon sa yawa. Apan si Jesus miingon sa Mateo chapter 4 verse 4, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundili sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundili sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Gipildi ni Jesus ang tentasyon sa yawa gamit ang pulong sa Dios. Iyang gipakita nga ang tawo dili mabuhi sa tinapay lamang o sa pisikal nga panginahanglan, kundili sa matag pulong nga mugula sa baba sa Dios. Kinahanglan natong hinumduman nga dili lamang pagkaon ang makapalig-on kanato, kundili ang mga pulong sa Dios ang naghatag og kinabuhi ug giya. Sama sa giingon sa Job 23:12, gipakamahal ko ang mapulong sa iyang baba, labi kay sa kalanon ko nga kinahanglan. Kung ang lawas gigutom, nanginahanglan kini og pagkaon ug pagkatulog. Ang atong tinguha alang sa pulong kinahanglan nga labaw pa. Ang tawo dili mabuhi sa tinapay lamang kundili sa matag pulong nga mugula sa baba sa Dios. Kini nagpakita nga kahinungdanon sa pagtuon, pagpamalandong ug pagsag-ulo sa pulong sa Dios. Kinahanglan buhaton kini sa tanang naluwas nga mga Kristohanon. Sa Jesus dili na kinahanglan nga mamalandong ug magsag-ulo sa mga pulong sa makanato tungod kay siya mismo ang pulong nga nahimong tawo. Kinahanglan pa ba niya nga tun-an ang pulong sa Dios, pamalandungon kini ug sag-uluhon sa makanato? Siya mao ang pulong mismo nga mianhi sa dagway sa tawo. Sa Jesus mismo ang pulong sa Dios. Maong ang buot pasabot sa dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundili sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Dili lamang kita kinahanglan nga mubasa, mamalandong, maminaw ug sabto ng pulong, apan kita kinahanglan usab nga mutuman sa pulong sa Dios. Kinahanglan ta nga mosunod. Sa John chapter 4 atong makita nga samtang si Jesus mibiyahe gikan sa Judea ngadto sa Galilea, siya miagi sa Samaria. Tungod sa pagkaladlad sa adlaw sa tibok adlaw, siya gikapoy, giuhaw ug gigutom. Ang iyang matinun-an miadto sa lungsod aron sa pagpalit og pagkaon ug ilang gidala kini kang Jesus. Rabi, kumaon ka. Nahibalo ba mo kung unsay gisulti ni Jesus kanila? Sa John chapter 4 verse 32, ako adunay kalanon nga pagakanon nga wala ninyo hiilhi. Busa ang mga tinun-an na nag-ingon sa usaw sa kanila, may tawo ba nga nagdala kaniya og pagkaon? Apan walay tawo. Walay nagdala kaniya bisan unsa. Sa dihang siya nangayo sa babayeng Samarianhon ug mainom, ang babayeng Samarianhon nakalimot sa paghatag ni Jesus og ilimnon. Gibiyaan niyang iyang banga ug miadto sa lungsod sa Samaria. Sa verse 34, ang akong kalanon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagsugo kanako ug ang paghingpit sa iyang buhat. Kini nagpakita nga gikonsiderar ni Jesus ang pagsunod sa kabubuton sa Dios ingong pagkaon. Ug sa nakapuasa siya sa 40 ka adlaw ug gigutom, siya miingon dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundi sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Kini nagpakita sa tinuod nga pagsunod sa pulong sa Dios. Bisan pa adunay mga kalisdanan ug mga pagsulay sa lawas, ang pagsunod sa pulong sa Dios mas importante kaysa sa mga panginahanglanon sa lawas. Sa John 4, si Jesus mingon, ang akong kalanon mao ang paghimpit sa iyang buhat. Unsay buot pasabot niini? Siya mianhi aron sa pagluwas sa mga makasasala. Samtang ang babayeng Samarianhon ug ang mga tawo sa Samaria miduol kang Jesus, ang paghatag sa ebanghelyo ug pagluwas sa ilang mga kalag, mao ang klase sa pagkaon nga gitinguha ni Jesus. Ang pagpakaon ug pagpainom alang sa kaugalingon dili ang pinaka-importante nga butang. Apan ang pagluwas sa mga kalag mao ang labing importante. Busa gipildi ni Jesus ang tentasyon sa yawa. Gipildi niya ang yawa. Humaniini unsay gibuhat sa yawa?
iyang gidala si Jesus ngadto sa kinatumyan sa templo. Tingali sa samag damgo nga paagi. Gibutang siya sa pinakatumoy sa templo. Sa Matthew chapter 4 verse 6 ug nag-ingon kaniya, kung ikaw anak sa Dios, umambak ka sa ubos kay nahisulat na, magasugo siya sa iyang mga manulunda na hatungod kanimo ug pagasapnayon ikaw nila sa ilang mga kamot aron dili may pangdol ang imong tiil sa bato. Umambak ka. Sa dihang gipildi ni Jesus ang yawa gamit ang pulong sa Dios, gigamit usab sa yawa ang pulong sa Dios aron sa pagtintal kaniya. Apan ang pulong sa Dios nga gibuhian sa yawa kay sayop nga paagi kadtong mga pulonga maoy usa ka saad nga ang Dios mag-amping ni adtong motuo kaniya, taliwala sa bisan unsang pagsulay dili sa pagsulay sa Dios. Busa ang yawa nagpakita og sayop nga paggamit sa kasulatan sa pagtintal kang Hesus. Busa sa Jesus mingon sa Matthew chapter 4 verse 7 na isulat na usab, dili mo pagtintalon ang Ginoo nga imong Dios. Gipildi ni Jesus ang ikaduhang tentasyon sa yawa. Sa ikatulong nga tintal, Lucas chapter 4 verse 5, ug siya gidala sa yawa sa usa ka taas nga bukid ug gipakitaan siya sa tanang mga gingharian sa kalibutan sa makadiyot lamang nga panahon. Ug ang yawa mingon kaniya, kanimo igahatag ko ang pagbulut-an niining tanan ug ang himaya nila kay kini ginatugyan kanako. Kanusa? Kaniadto sa tanaman sa Eden, gihatagan sa Dios si Adan ug gahom sa pagmando. Apan gipasa ni Adan ngadto sa yawa. Busa ang yawa na himong prinsipe ni ining kalibutana. Busa kung ikaw magsimba sa akong atubangan, maimo ang tanan. Kini usa ka makalilisa nga tentasyon. Apan unya sa Jesus mingon kaniya, magsimba ka sa Ginoo nga imong Dios ug kaniya lamang mag-alagad ikaw. Si Jesus mianhi aron sa pagpasiguli sa tanan nga gitugyan ngadto sa yawa. Unsaon dili pinaagi sa pagsimba sa yawa, kundi dili pinaagi sa paghalad sa iyang kinabuhi alang sa mga sala sa tawo. Iyang gilaglag ang gahom sa kamatayon, ang otoridad sa yawa ug mianhi aron sa pagkuha sa tanang himaya niining kalibutan alang sa Ginoo. Mao nga kini naisulat ug kaniya lamang mag-alagad ikaw. Busa gipildi ni Jesus ang tulo ka tentasyon sa yawa. Samtang dito si Adan sa tanaman sa Eden, walay kalisdanan didto ang tanaman na puno sa daghang bunga nga makaon, walay kakulang. Apan bisan pa niining tanan, napildi si Adan sa tentasyon sa yawa. Si Jesus anaa sa pinakalisod nga kahimtang. Siya gigutom, gikapoy, giuhaw, o gigutom sulod sa 40 ka adlaw. Apan gidaog gihapon niya ang mga tentasyon sa yawa gamit ang pulong sa Dios. Ang yawa nga nagtintal kang Jesus, nagtintal usab kanato. Kabalo ba mo? Kung napildi pa si Jesus sa tentasyon sa yawa, dili unta siya mamahimong manluluwas. Aron kita maluwas, una nga gipildi ni Jesus ang tentasyon sa yawa, pinaagi sa pagkahimong tawo sama kanato ug sa iyang labing huyang ug labing lisod nga kahimtang. Gidaog niya ang pagsulay sa yawa. Kinahanglan usab nga may bal-an nato nga ang una nga pagsulay adunay kalabutan sa pisikal o pinansyal nga panginahanglan. Bisan kadtong naluwas na makasinati gihapon og mga pagsulay, mga kalisod ug mga kalisdanan. Usahay ang yawa muduol og moingon ka nga luwas ka, anak ka sa Dios, nganong nagantos ka, nganong galisod ka, nganong dili nimo unahon ang imong mga panginahanglan sa kinabuhi.
Ang mga tawo sa kalibutan nagkinabuhi sumala sa ilang kaugalingong mga hunahuna ug pamaagi. Apan alang sa tinuod nga naluwas nga mga Kristohanon, ang Dios nga nagluwas sa atong mga kalag mutabang usab kanato sa atong pisikal nga mga panginahanglan, dili ba? Sa unsang paagi nagkinabuhi ang mga Kristohanon, wala ko magingon nga ang mga Kristohanon kinahanglan dili na mo trabaho. Kitang tanan kinahanglan nga magtrabaho apan ang atong estilo sa kinabuhi lahi. Kinigingon sa Matthew chapter 6 verse 31 to 32, busa dili kamo magakaguol sa pag-ingon unsa ang atong pagakanon kun unsa ang atong pagaimnon. Sa Matthew chapter 10 verse 30, apan bisan pa ang mga buhok sa inyong ulo, naisip nga tanan. Kung nahibalaan sa Dios ang matag buhok sa atong ulo, wala ba siya nahibalo sa atong kahimtang? Ang Dios mas nahibalo sa atong mga panginahanglan labaw pa sa atong kaugalingon. Siya nahibalo. Nagpasabot nga siya mahimong responsable ug moatiman kanato. Dili kita niya biyaan, wala kita niya gitagaan, dili tungod kay wala siya mahibalo, kun dili tungod kay gusto niyang makita kung kita mo salig ba kaniya, ilabi na sa panahon sa pagsulay ug kalisdanan. Busa sa Matthew chapter 6 verse 33 gingon, lito ko nato apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Ang gingharian sa Dios kini nagpasabot sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Dili lang kini bulahaton sa mga pastor, evangelist ug mga misyonaryo. Mao kini ang nagunang tumong natong tanan. Mag-uumaman kita, negosyante, empleyado, bisan unsa pang atong trabaho para kini sa ebanghelyo. Ang pagsangyaw sa ubang mga tawo. Kini ang misyon nga gihatag sa Ginoo kanato. Ang atong tumong dili unsaon nako pagpuyo og maayo ug komportable nga kinabuhi. Apan unsaon nako pagdala sa mga tawo ngadto sa Ginoo aron sila maluwas. Mao kini ang gipasabot sa pagpangita sa gingharian sa Dios. Ang mga pulo nga iyang pagkamatarong nagpasabot nga ang naluwas nga tawo kinahanglang magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Kung ang usa ka luwas nga tawo nahigugma sa Dios ug sa iyang mga kaigsuonan, ang pagkamatarong natuman, busa sa gawas ang ebanghelyo gisangyaw ug ang gidak-o niini gipalapdan ug sa sulod naghigugmaay ang usag-usa ug nagtuman sa pulong sa Dios, kini mao ang pagkinabuhi diha sa pagkamatarong. Kung ato kining buhaton ang tanan natong panginahanglan ihatag sa Dios, di ba nay gitawag nga buy one take one? Kung mupalit ka og usa, makakuha kag usa. Sa samang paagi kung atong pangitaon pag-una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, siya misaad nga iyang ihatag kanato ang tanang mga butang nga atong gikinahanglan ingong bonus. Kini mauusab ang saad sa Dios. Ang Dios usa ka Dios nga nagtuman sa iyang mga saad. Apan kung kita dili mosunod niini nga paagi, kini usa ka timaan nga kita wala mosalig sa iyang saad. Busa unsaon man sa Dios sa pagtabang kanato. Mong kitang mga Kristohanon kinahanglang mubulag sa atong kagalingon gikan sa kalibutanong tawo. Ang mga tawo sa kalibutan nagbuhat sa tanan aron makakwarta adlaw o gabii. Wala na sila magunahuna sa husto ug sayop basta makakwarta. Apan kitang mga Kristohanon dili ingon ni ana tungod kay kita mga anak sa Dios. Ang Dios nahibalo sa gidaghanon sa mabuhok sa akong ulo. Wala ba siya mahibalo sa akong mga panginahanglan? Ang Dios nagbantay kanako ug magagiya kanako hangtod nga ako makasulod sa iyang gingharian. Ang kanunay niyang gipasiugda mao ang pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Busa ang unang klase sa pagsulay alang ni adtong naluwas mao ang pinansyal nga butang. Mahimong masayop ang mga adunahan sa paggamit sa ilang kwarta. Magamit nila kini alang sa ilang kaugalingon nga mga tinguha ug kaluho. Sala kini atubangan sa Dios. Ang mga pobre matintal sa kwarta tungod sa kalisod sa kinabuhi. Sa 1 John chapter 2 verse 15 to 17, dili ninyo higugmaon ang kalibutan. Bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Kini usa ka mensahe alang sa mga naluwas. Ang kalibutan ang magmamando nining kalibutan na mao ang yawa.
Adunay daghang nindot nga mga butang nga makita dinhi sa kalibutan. Mao nga gigamit kini sa yawa sa pagtumba sa mga Kristohanon. Busa dili ninyo higugmaon ang kalibutan bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Kadtong nahigugma sa kalibutan, naghatag sa ilang mga kasing-kasing niini. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang mga kailibgon sa unod ug ang mga kailibgon sa mga mata, mga butang nga makapahimuot sa mata, ug ang pagpangandak sa kinabuhi dili iya sa amahan kundi dili iya sa kalibutan. Ang mga kailibgon sa unod ug ang mga kailibgon sa mga mata kay mga butang nga makapahimuot sa mata, ang pangandak sa kinabuhi mao ang garbo sa kaugalingon. Kining tulo mao ang samang paagi sa tentasyon nga gigamit sa yawa sa dihang iyang gitintal si Eva. Ang bitin miingon, Eva, kana ang bunga. Dili ka mamatay kung mukaon ka niini. Naibalo baka nga nung miingon ang Dios nga mamatay ka? Kay kung mukaon ka niini, may sama ka sa Dios. Ug dili siya ginahanyana. Sulay kini kay lami. Kung mukaon ka niini, mabukang imong mga mata, ug makabaton ka, ug kaalam, ug may sama ka sa Dios. Sa Genesis chapter 3 verse 6, ug sa nakita sa babayi nga ang kahoy maayo nga kanon ug nga kini makalipay sa mga mata, ug nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tawo. Sa dihang namati si Eva sa yawa ug mitan-aw sa bunga, naganahan siya niini. Naguna-una siya nga gusto niya mahimong maalamon aron may sama siya sa Dios. Ang espiritu sa tawo gilalang sa Dios. Busa walay tinuod nga kalipay gawas nga mahisama sa Dios. Walay katagbawan bisag dako kag kita. Bisan kung ikaw maalamon inila ug naanimo tanang butang sa kalibutan, walay tinuod nga katagbawan niini. Nganuman, tungod kay kita gilalang sa dagway sa Dios aron mahisama kaniya. Apan kita mahisama lamang sa Dios kung kita mosunod ug magpasakop sa iyang mga pulong. Ang pagkamasulundon mao ang pagpaubos. Sa Santiago chapter 4 verse 10, ipaubos ang inyong kaugalingon at tubangan sa Ginoo ug siya mubayaw kaninyo. Si kinsa nga magpakataas sa iyang kaugalingon batok sa Dios ilabay sa impyerno sama sa yawa. Ang kaibog sa unod, ang kailibgon sa mga mata ug ang garbo sa kinabuhi. Ang tinguha sa mga mata, ang tanan na dani sa matahom ug madanihon nga mabutang dili ba? Ang garbo sa kinabuhi mao ang garbo nga gustong magpaila sa iyang kaugalingon dinhi sa kalibutan. Gigamit kini sa yawa sa pagtintal kanato. Marcos chapter 1:13, ug didto siya sa kamingawan kapaatan kaadlaw nga gitintal ni Satanas ug siya uban sa mga mapintas nga mananap ug ang mga manulunda nagaalagad kaniya. Si Adan nahulog sa sala gikan sa usa ka komportable nga kinabuhi sa tanaman sa Eden. Apan gipildi ni Jesus ang tentasyon sa yawa pinaagi sa pulong sa Dios, taliwala sa grabe nga pag-antos. Kini ang ebidensya nga si Jesus mao ang Kristo. Kinahanglan niyang pildihon ang tentasyon sa yawa, taliwala sa pag-antos aron maluwas kita gikan sa gahom sa yawa ug ni Satanas. Ug sa Lucas chapter 4 verse 13, ug sa natapos ang tanang pagpanulay, ang yawa mibulag kaniya sulod sa usa ka panahon. Human sa tulo ka pagsulay mipalayo ang yawa kaniya apan kini usab miingon hangtod sa laing panahon. Ang yawa kanunay nga nagsunod kang Jesus sa panahon nga buhi pa naningkamot siya sa pagtumba kaniya. Sa Matthew chapter 27 verse 40, si Jesus anaa sa krus nagpas-an sa mga sala sa tibuok kalibutan. Ang mga Hudyo nakakita kaniya og mingon, kung ikaw mao ang anak sa Dios, manaog ka sa krus. Sa verse 42, nanaog siya karon sa krus ug mutuo kita kaniya. Ang yawa miadto sa tiilan sa krus aron sa pagtintal kang Jesus. Kini nga yawa kanunay nga nagsunod
sa mga Kristohanon ug nagpadayon sa pagtintal. Dili nato kini angay nga kalimtan. Sa pagkatinuod kini ang labing importanteng butang nga kinahanglan natong mahibal-an. Kung ang usa ka tawo nga naluwas mahulog sa tentasyon sa yawa, dili niya mabuhi ang iyang pagtuo. Dili na sila mapuslanon sa pananaw sa Dios. Sa gubat, ang giatake sa kaaway mao ang kahuyang. Sa samang paagi, ang yawa nagpadayon sa pagtintal kanato diin kita huyang. Kung kwarta ang kahuyang sa katawo, ang bahandi mo tintal kanila. Si Judas Iscariote nahigugma sa salapi, nga mao ang gigamit sa yawa aron siya magbudhi kang Jesus. Wala niya ibaligya si Jesus, gibaligya niya ang iyang kalag. Busa na siya karon sa impyerno. Sa mga buhat o gawa 5, ang mga Kristohanon sa Jerusalem nakasabot sa grasya sa Dios ug ang ilang gugma alang sa usag-usa ni abonda o midagaya. Ang ilang mga kasing-kasing nahimong usa sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa silingang mga lungsod. Si Jesus usab miingon nga ang Jerusalem hapit na masakop sa Roma. Sa Lucas chapter 21 verse 20, apan kung makita ninyo ang Jerusalem nga malikusan sa mga kasundaluhan, masabot ninyo nga duol ng iyang pagkalaglag. Busa, ang mabalaan sa Jerusalem walay paglaom. Sa buhat o gawa 4:32 ug walay bisan kinsa nga nag-ingon nga kagalingon niyang iyang ginabatunan, kundi ang tanan nga mabutang para sa kadaghanan nila. Gibaligya sa mga tawo ang ilang mabalay o mga yuta o gidala ang kwarta gikan sa halin ngadto sa mga apostoles nga nagbahin-bahin niini sa matag tawo sumala sa ilang panginahanglan. Apan dihay magtiayon nga ginganlag Ananias og Safira. Gibaligya usab nilang ilang mga kabtangan sama sa uban. Gibaligya gayud nilang ilang balay ug yuta. Apan sa pag-abot sa panahon nga ihatag ang tanan, nagduha-duha sila. Busa ilang gitapigan ang pipila sa kita alang sa ilang kaugalingon. Base naguna-una sila kung ihatag nato kinitanan sa unsang paagi kita mabuhi. Busa miadto sila kang Pedro ug mingon na dala namo ang tanan nga among gibaligya. Apan mingon si Pedro, Ananias, nganong gipuno ni Satanas ang imong kasing-kasing aron magbaka ka sa Espiritu Santo. Buhat 5:4, wala ka magbakak sa tawo kundi sa Dios. Sa pagadungog ni Ananias na ining mga pulunga, siya natumba ug namatay. Si Ananias usa ka naluwas nga tawo. Kung dili siya luwas, dili kinibuhaton kaniya. Busa giingnan ni Pedro ang mabatanong lalaki nga kuhaon siya ug ilubong. Taod-taod misulod usab ang iyang asawa nga wala mahibalo sa nahitabo ug mitindog siya sa atubangan ni Pedro ug miingon, iasoy mo kanako gibaligya ba ninyo sa maong bili ang yuta? Ug siya miingon, o sa maong bili. Ug si Pedro miingon kaniya, nganong nagkasabot kamo sa pagsulay sa Espiritu sa Ginoo. Ania karon? Anaa sa pultahan ang mga tiil ni adtong mga nanaglubong sa imong bana ug magdala kanimo sa gawas. Natumba usab si Safira ug namatay diha-diha. Sa pagadungog niini sa mga tawo sa Jerusalem kabahin niini, nangahadlok sila. Karong panahona, bisag dili nimo ihatag ang katunga, bisan kuhaon nimo ang tanan, dili ka mamatay. Nganuman, kay lahi man ang sauna, pero naapay problema. Kabalo ba mo? Busa aduna kitay mga butang nga angay natong buhaton. Ang pagkakuripot sa lawas nahimong babag alang kanato. Wala kini magpasabot nga ihatag ang tanan hangtod nga wala nay mahibilin. Sa unang Timoteo chapter 6 verse 8, busa kung aduna kitay makaon og ikasapot niini magkatagbaw kita, ang tanan nga atong gikinahanglan igo na alang kanato. Ang uban gisalig kanimo aron magamit sa bulahaton sa pagpakaylap sa ebanghelyo ug sa pagtabang sa naluwas nga mga igsuon nga nanginahanglan. Kung unsa ang naa nimo sa imong hunahuna, imo ba kini tungod kay gikupta nimo kini? Dili kamo aduna niini alang sa inyong kaugalingon, alang sa ebanghelyo ug alang sa inyong mga kaigsuonan, maong kinahanglan ninyong gamiton kinig maayo. Nasabtan ba ninyo?
Busa kadtong nahigugma sa kwarta magatubang ug mga hagit nga nalangkit sa kwarta. Sa unang Timoteo chapter 6 verse 9 kutob 10, apan ang mga naninguha gayud sa pagkadato nangahulog sa panulay ug sa bitik ug sa daghang mga binuang ug makadaot nga kailibgon ingon nga milumos sa mga tawo sa pagkalaglag ug sa pagkawala. Kay ang gugma sa salapi mao ang gamot sa tanang kadautan, nga ang uban tungod sa pagkaibog niini nangasalaag sila gikan sa pagtuo ug tugob sa ilang kaugalingon sa daghang kasakit. Ang gugma sa kwarta nagpasabot nga pagkahilig niini. Kini nga tawo nag-ingon, "O salapi, ikaw ang akong agalon, ikaw ang akong Dios." Nagtuo siya nga ang kwarta manalipod kaniya, makapalipay kaniya ug mahimong responsable sa iyang kaugmaon. Sa iyang kinabuhi, naglaom ug misalig siya sa kwarta. Mingon, ang gugma sa salapi mao ang gamot sa tanang kadautan. Buot ipasabot gikan dinhi nagsugod ang tanang kadautan. Lakip na ang pagkadili masinagtanon. Busa kini nga mga tawo. Nangasalaag sila gikan sa pagtuo ug tugob sa ilang kaugalingon sa daghang kasakit. Ang pagkahulog gikan sa pagtuo nagpasabot sa pagkahulog gikan sa pulong sa Dios. Pagsalikway sa kinabuhi sa pagtuo. Ang kinabuhi sa pagtuo dili mahitungod sa pag-adto sa iglesia aron mukanta, magampo ug maminaw sa pulong sa Dios ug unya mobalik sa normal nga kinabuhi. Ang tinuod nga kinabuhi sa pagtuo magsugod sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ug dayon pagsunod sa matag pulong sa nga atong nakatunan ug pagpatuman niini. Ang mga tawo nga wala magbuhat niining mga salingkapaw o tigpakaron ingnon ug unya adunay pipila ka mga tawo nga huyang kung bahin sa opposite sex o sexual nga tinguha. Ang yawa musulay sa pagtumba kanila pinaagi sa paghaylo sa opposite sex sa daang tugon si Samson gisgutan. Niadtong panahona si Samson gitulo sa Dios nga mahimong maghukom. Gihatagan siya sa Dios og kusog sa pagpakig-away ug pagpildi sa mga Filistihanon. Apan si Samson nahigugma sa langyaw nga babaye. Busa nahibal-an na ninyo ang storya, di ba? Samson ug Delilah. Adunay usa ka pelikula nga gihimo bahin kanila. Nadani siya sa langyaw nga babaye, usa ka maanyag nga babaye ug nahulog siya sa tentasyon. Tungod niini, ang iyang mga mata gilugit ug siya gigapos sa bronse nga kadena ug gipugos sa pagtrabaho sa galingan samtang ang mga Filistihanon nagbiay kaniya. Mao kini ang nahitabo kaniya kay nahulog siya sa tentasyon sa babaye. Kinahanglang panalipdan pag-ayo ni Haring David sa Israel ang iyang trono. Apan samtang ang iyang mga opisyal anaa sa gubat, siya natulog og dugay sa palasyo. Sa iyang pagmata nakita niya ang usa ka babaye nga naligo sa layo. Nakasala siya pinaagi sa pagdulog sa asawa ni Urias ug aron matago ang iyang sala, iyang gipadala si Urias sa atubangan sa mainit nga gubat aron sa pagsiguro sa iyang kamatayon. Gibadlong ni Propeta Nathan si David tungod sa sala nga iyang nahimo ug siya mihilak sa mapait ug naghinulsol. Apan wala siya makaikya sa disiplina. Unsa ka grabe ang disiplina nga nasinati ni David. Si David nag-anto sa dili masaysay nga sakit. Giloiban ug gihinginlan sa iyang kaugalingong anak. Kumusta ang iyang anak nga si Solomon? Gihatag sa Dios si Solomon sa tanang maayong butang. Ug gibilin siya nga walay kulang. Apan si Solomon nahigugma sa usa ka langyaw nga babaye. Nangasawa siya og mga babaye gikan sa Ehipto ug sa ubang mga nasod ug nagsimba siya sa ilang mga Dios. Bisag gibadlong na siya sa Dios,
Wala gihapon niya kini biyai. Busa ang Dios mikuha og napulo gikan sa napulo og duha ka mga banay ug gihatag sila ngadto sa iyang alagad nga si Jeroboam. Sa atong nasayran, daghang mga kaigsuunan ang nangahulog tungod sa tentasyon sa mga babayi o lalaki. Apan si Jose, ang anak ni Jacob, gisuyaan si Jose sa iyang mga igsuon ug gibaligya siya sa Ehipto. Nakita sa Dios ang iyang pagkamatinumanon. Adunay usa ka opisyal sa paraon nga ginganlag Potifar. Si Jose nahimong magbalantay sa iyang balay. Apan samtang si Potifar wala sa balay ug siya nagtrabaho sa palasyo, ang iyang asawa nagpadayon sa pagpakitag mga timailhan sa pagka-interesado. Siya nangidhat nga sama niini. Nagpadayon siya sa pagkidhat kang Jose ug nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, higda ipon kanako. Apan si Jose nagdumili sa pagduol kaniya. Usa ka adlaw ni ana sa dihang walay tawo sa balay, iyang gikuptan si Jose ug nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, umipon ka sa paghigda kanako. Sa dihang gihikap niyang iyang sapot unsay iyang gibuhat, dihang gihikap niya ang sapot ni Jose, kaniadto ang mga sinina dili sama sa karon. Kini sama sa usa ka kupo nga giputos sa lawas. Sa dihang gihikap niya kini, gibiyaan ni Jose ang iyang sapot ug midagan siya. Apan sa pagbalik sa iyang bana nga si Potifar, siya mingon kaniya, si Jose nga Hebreo misulay sa pagdulog uban kanako. Sa dihang misinggit ko, gibiyaan niyang iyang sapot ug midagan siya. Si Potifar naguna-una sa iyang kaugalingon, si Jose dili ingon ni ana nga matang sa tawo. Adunay lahi. Apan unsay iyang mahimo? Wala usab siya ebidensya nga makapamatuod niini. Busa iyang gidakop si Jose og gipriso. Si Jose gipriso sa prisuhan diin gitaguan ang mga kriminal. Apan sa wala madugay nahimo siyang labawng ministro sa Ehipto. Nahibal-an ninyo kini nga istorya. Apan kumusta kung si Jose nahulog sa tentasyon sa asawa ni Potifar? Tingali ang iyang ngalan wala may sulat sa Biblia. Ang plano sa Dios alang kang Jose pwede natapos na dito. Nahibal-an ba ninyo nga ang tentasyon gikan sa opposite sex kusog kayo? Daghang nahulog niini nga tentasyon. Bisan ang naluwas ka mga Kristohanon usahay mahulog sa opposite sex. Bisan ang mga ministro mapandol. Gikasubo ko nga isulti kini apan daghang mga ministro ang nahulog sa kini nga pagsulay ug ang ilang ministeryo nahunong tungod niini. Wala nay taas nga pagpasabot. Kung adunay mahulog nga ingon niini, nahumana. Sa atong iglesia, dili nato itugot ang maong mga butang. Sunod kadtong nagtinguha og dungog gitintal sa yawa gamit ang ilang garbo. Mao nga sa unang Timoteo chapter 3 verse 6 to 7 sa pagtudlo sa mga ministeryo sa iglesia sama sa mga dikon ug mga ansyano, ang Biblia nagpasidaan nga mag-amping sa pagpili sa usa ka diakono. Giunsa, kini nag-ingon sa unang Timoteo chapter 3 verse 6, dili ang usa ka bag-o nga kinabig. Kung hatagan dayon og posisyon ang bag-o nga naluwas lang, mahimong arogante ug maguna-una nga naa sila'y taas nga ranggo. Ang posisyon sa iglesia dili ranggo. Ang ubang mga tawo nalain og mihunong sa pagsimba tungod kay dili sila ang giordina nga dikon. Adunay lain-lain nga klase sa mga tawo. Unsa kini ka arogante? Ang ministeryo ba sa iglesia ranggo?
Dili kini ang serbisyo, pagserbisyo sa uban. Mao nga sa atong iglesia ang mga brothers nga nagbuhat og daghang buluhaton gitawag nga servant leaders. Ang mothers group nga kinahanglang moalagad sa ilang mga bana diha sa panimalay, moatiman sa ilang mga anak ug moalagad sa iglesia, mutuman usab sa ilang katungdanan isip mga inahan. Atong hunahunaon kung unsa kadako ang ilang kahago. Ang mga brothers nga nagalihok sa iglesia, kini usaba ka klase sa ranggo? Aduna bay rason nga mahimong labaw? Sa akong pagkadungog nga ang ubang mga miyembro mihunong sa pagsimba tungod kay wala sila gihatagan og posisyon. Sa akong hunahuna, kini talagsaon. Kana mao ug ang pagpasigarbo sa kinabuhi. Kini mao ang pagkamapahitason. Mao nga ang Biblia nag-ingon dili ang usa ka bag-o nga kinabig, tingali unya sa nagapaburot siya mahulog siya sa silot sa yawa. Ang yawa nga gihinginlan tungod sa iyang garbo. Sa Isaiah chapter 14 verse 12 atong makita ang tulo ka anghel, si Lucifer, Gabriel ug Michael. Taliwala kanila si Lucifer na himong arogante, naningkamot nga mahimong katumbas sa Dios ug siya gisalikway. Busa ang Biblia nag-ingon tingali unya nga sa nagapaburot siya mahulog siya sa silot sa yawa. Gitanom ni Lucifer ang garbo ni adtong kansang mga kasing-kasing nangandoy nga mabayaw. Si Saul, usa ka hari sa Israel, siya ang unang hari, ug sa sinugdan siya mapainomsanon kaayo. Tungod sa iyang pagkamapainomsanon, gihimo siya sa Dios nga hari sa Israel. Sa sinugdan maayo ang iyang gibuhat. Apan paglabay sa pipila ka tuig, sa dihang naanad na siya nahimo siyang kampante. Siya nahimong mapasigarbuhon og mihunong sa pagsunod sa pulong sa Dios, naningkamot sa pagbuhat sa mga butang sa iyang kaugalingong paagi. Nasuya si Saul dihang gipili sa Dios si David nga mahimong sunod nga hari sa Israel. Ang mga babayeng Israelita nagkanta, si Saul nakapatay sa iyang mga nilibo ug si David sa iyang mga tinagpulo kalibo. Tungod kay si David gidayeg labaw pa kay kaniya, siya nasuya ug naghunahuna, kinahanglan ko siyang patyon. Siya nagpadayon sa paggukod kang David aron sa pagpatay kaniya. Apan sa katapusan siyang unang namatay. Ang garbo musangpot sa kalaglagan. Ang yawa kinsa gipapahawa tungod sa pagsulay nga mahimong tupong sa Dios, nagtanom og garbo sa kasing-kasing sa mga tawo. Sa unang Korinto chapter 10 verse 13, kun dili uban sa panulay magahatag usab siya og lutsanan aron kamo makahimo sa pagantos. Ug nag-ingon usab nga dili motukod nga panulayon kamo sa labaw sa inyong maarangan. Busa sa matag higayon nga kita magampo ug mamalandong sa pulong sa Dios, siya motabang kanato sa pagpildi sa mga tentasyon ug maghatag og paagi sa pag-ikyas. Busa kinahanglan nga kanunay kitang magmabinantayon pinagi sa pag-ampo ug sa pulong sa Dios aron mapildi ang tentasyon. Kung kita dili magbantay ug ang tentasyon sa yawa moabot, kita dili mahibalo kung unsaon sa pagsukol niini ug kita malaglag. Sa 1 Peter chapter 5 8 ug 9 kini nag-ingon, ang yawa ingon sa usa ka nagangulob nga leon nagalibot-libot sa pagpangita og tukbonon. Magbuotan kamo ug managtukaw kamo. Ang inyong kaaway ang yawa ingon sa usa ka nagangulob nga leon. Ang usa ka gutom nga leon nangita sa iyang tukbonon, nag-ingon, ang yawa ingon sa usa ka nagangulob nga leon nagalibot-libot sa pagpangita og tukbonon. Unang Pedro chapter 5 verse 9 nga suklan ninyo sa kalig-on sa inyong pagtuo. Nasayod ba mo? Sa dihang kita maluya, kita mahimong pagkaon sa yawa. Sabitin, ug magakaon ikaw sa abog ug kay adan, kay abog ka ug sa abog ikaw mo pauli. Kini nagtumong sa unod. Ang yawa naglihok sa atong unod nga wala pa mausab. Busa kinahanglan nga alerto kita.
Sa Santiago chapter 4 verse 7, apan sukli ninyo ang yawa ug siya mokalagyo gikan kaninyo. Kinahanglan kitang musukol, kinahanglan kitang makig-away ug mubarog batok kaniya. Kinahanglan dili ta mahulog. Ang yawa nangita og mga kahuyang ug mga pag-atake ug nagtintal kanato. Busa kinahanglan nga magbantay kita sa atong kaugalingon nga kahuyangan ug magpabiling mabinantayon. Sa Efeso chapter 4 verse 26, managpanuyo kamo ug ayaw kamo pagpakasala, dili unta matunuran sa adlaw ang inyong kasuko. Usahay masuko ang mga tawo, dili ba? Kung kita makadungog og sakit nga mga pulong o makasinatig daotang mga butang, kini moingon managpanuyo kamo, usahay masuko kita. Natural lang. Apan kini nagpasidan kanato nga dili makasala. But pasabot ayaw itugot nga musukol ang pagpamalikas o pisikal nga away, sala kini. Managpanuyo kamo ug ayaw kamo pagpakasala, dili unta matunuran sa adlaw ang inyong kasuko. Nagpasabot nga sulbaron dayon, ayaw pasagdi nga magdugay. Ang ubang mga tawo kung sila gisakitan o ginsulto nagpadayon sa paghunahuna sa daghang mga adlaw, unsaon ako pagbawi sa akong kaaway. Nahulog sila sa tentasyon sa yawa. Ayaw lang og lingkod diha, kinahanglang mag-away mo. Padayon sila sa pagtintal sa yawa. Busa kadtong nasuko, kinahanglang mahibalo nga ang yawa nagpahimulos ni ana nga kasuko. Importante nga makaamgo sa imong kaugalingong mga kahuyang. Ang usa ka tawo nga nagtinguha sa kadungganan mahimong target sa usa ka tinguha alang sa pag-ila ug ang yawa nagtugot kanila nga mapandol tungod sa ilang ambisyon nga mahimong taas. Kini nga pagsulay sa yawa gitawag nga pagtintal nga nagpasabot temptation. Kini usa ka paagi aron sila mahulog. Karon adunay laing klase sa pagsulay nga gusto nakong isulti kaninyo sa makadiyot. Trial o pagsulay, proseso sa pagkaputli o pagsulay. Atong tanawon sa makadiyot ang Santiago chapter 1, human sa Hebreo, Santiago chapter 1 verse 2 ug 3. Santiago chapter 1 verse 2 ug 3. Mga igsuon ko, isipon ninyo ingon nga bugos nga kalipay sa mahulog kamo sa mga nagkalain-lain nga pagtintal, kay hingbaluan nga ang mga pagsulay sa inyong pagtuo nagbunga og pagpailob. Isipon ninyo nga bugos nga kalipay sa mahulog kamo sa mga nagkalain-laing mga pagtintal. Kini nga mga pagsulay dili aron sa pagpaubos kanato kun dili sa pagpalig-on ug paghulma kanato sumala sa kabubuton sa Dios. Nganong angay kitang magmaya o maglipay kay gigamit sila sa Dios sa pagbansay kanato. Sama sa usa ka sundalo, kinahanglan kang magbansay og maayo. Giingon, daghag singot sa pagbansay, gamay nga dugo sa gubat. Kini nga pagsulay maayo alang kanato. Aron makasukol sa tentasyon sa yawa, ang Dios nag-umol kanato aron kita mahimong lig-on. Ang mga pagsulay sama sa pagbansay, aron kita mahimong mas lig-on ug mas kusgan, mo nga ang Biblia nag-ingon, trial, kay hingbaluan nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nagabunga og pagpailob. Kung mapildi nimo ang usa ka pagsulay, mahimong mas lig-on ka, dili lamang sa karon apan alang usab sa umaabot nga problema. Kay hingbaluan nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nagabunga og pagpailob, kini nakasulat sa verse 4. Ang mga tawo nga mulahutay taliwala sa mga pagsulay mahimong lig-on ug gamhanan nga mga Kristohanon. Mao nga gihatagan ta sa Dios og mga pagsulay aron kita maporma. Sa Salmo o Awit chapter 26 verse 2, sutaon mo ako o Jehova ug sulayan mo ako, sulayi ang akong kasing-kasing ug ang akong salabutan. Sutaon mo ako o Jehova ug sulayan mo ako. Sulayi ang akong kasing-kasing ug ang akong salabutan. Siya mihangyo sa Dios sa pagsusi sa iyang kasing-kasing ug pag-umol kaniya.
Sa Salmo o awit 66:10 kay gisulayan mo kami o Dios, imo kami nga gisulayan ingon sa pagsulay og salapi. Gisulayan sama sa pilak ug bulawan, giunsa kini pagkahitabo sa Malakias chapter 3 verse 3 ug siya milingkod ingon sa magtutunaw ug mag-uulay sa salapi ug iyang putlion ang mga anak nga lalaki ni Lavay ug ulayon sila ingon sa pag-ulay sa bulawan ug sa salapi ug sila managhalad kang Jehova sa mga halad diha sa pagkamatarong. Ang mga Levihanon mga alagad sa Dios. Sa samang paagi, ang naluwas nga katawhan nag-alagad sa Dios sama sa mga Levihanon. Apan sa panahon sa pagsulay giingon, siya nagdalisay kanila sama sa bulawan ug plata. Walay puro nga bulawan sa sinugdan. Ang bulawan ug pilak parehong adunay mga hugaw sa sinugdanan. Kini gimina ug dayon gisunog sa mga kemikal. Kung mahilis sa kalayo, ang tanan nga mga hugaw makuha nga magbilin lamang sa lunsay nga bulawan. Ang katapusang butang nga nahibilin maoy puro nga bulawan. Mao nga ang Dios naghatag kanato og mga pagsulay aron makuha ang mga hugaw sa atong mga kinabuhi. Ang mga tawo nga mapailubon sa mga pagsulay gawas nun gikan sa mga kahugawan. Ang atong daan nga kaugalingon gitangtang. Busa ug sila managhalad kang Jehova sa mga halad diha sa pagkamatarong. Nagpasabot nga kita makahimo sa pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Sa Job chapter 23 verse 10, apan siya nahibalo sa dalan nga akong pagapadulngan. Sa diha nga ako masulayan na niya, mugula ako ingon sa bulawan. Human kita masulayan sa Dios, nahimo kitang lunsay nga bulawan. Usa ka limpyo nga sudlanan nga andam gamiton sa Dios. Ug kadtong wala giputli sa Dios, dili mahimong gamiton niya ingon nga bililhon kaniya. Ang lunsay nga bulawan bililhon ug mahal. Kung adunay mga hugaw dili kini mahimong usa ka bililhon nga bulawan. Sa 1 Peter chapter 1 verse 6 to 7, di ini na nagkalipay kamo og dako gayud. Bisan karon sa hamubuhong panahon, kung kinahanglan gipasubo kamo pinaagi sa nagkalain-laing mga pagtintal, nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nga labi pa kahamili kaysa bulawan nga nagakawala, bisan kini pagasulayan pinaagi sa kalayo, makaplagan ngadto sa pagdayig og himaya o kadungganan sa pagparayag ni Jesucristo. Giingon nga kadtong mulahutay pag-ayo niini nga mga pagsulay makadawat og pagdayig, dungog og himaya inigabot sa Ginoo. Sa 1 Peter chapter 4 verse 12 to 13, mga hinigugma, dili kamo mahibulong sa pagsulay nga ingon sa kalayo sa taliwala kaninyo. Sa diha nga ang mga pagsulay moabot, sa diha nga ang mga kalisdanan moabot, kita kinahanglan nga maghuna-una sa atong kaugalingon. Giunsa ang Dios pagsulay kanako sa pagputli kanako, pinaagi ni ini nga mga kalisdanan. Kinahanglan dili kita matumba o mapandol. Nag-ingon sa pagsulay nga ingon sa kalayo sa taliwala ninyo nga mahatabo aron sa pagsulay kaninyo. Ang unang mga Kristohano nakaagi og grabing paglutos og kalisdanan. Apan sila nagpabiling lig-on sa pagtuo ug maisugon nga nagsangyaw ug nagtuman sa ebanghelyo. Adunay daghang mga klase sa mga pagsulay. Ang laing pananglitan mao ang dihang gisulayan sa Dios ang mga Israelita aron makita kung sila mutuman ba sa iyang masugo o dili. Gitawag kini nga test, eksaminasyon. Sama sa eskwelahan, adunay test, eksaminasyon aron makuha kung unsang imong nakatunan ug kinahanglang makapasar ka sa mga eksaminasyon. Sama niana kita gisulayan sa Dios. Sa Exodo chapter 16 verse 4 mahitungod sa mga Israelita, aron ako makasulay kanila kung sila magalakaw ba sa akong kasuguan o dili. Iyang gisulayan sila aron masuta kung tinuod ba silang musunod sa iyang mga sugo o dili.
Busa sa Deuteronomio chapter 8 verse 2, gipagawas sa Dios ang mga Israelita gikan sa Ehipto ngadto sa kamingawan. Ug sulod sa 40 ka tuig gihatagan sila sa Dios og kabilin. Gipauhaw sila, usahay gigutom ug gihatagan sila og pagkaon ug gihatagan sila og tubig gikan sa bato. Gipanalipdan sila sa Dios sa iyang gahom. Gitultulan sila ngadto sa yuta sa Kanaan ug gisulayan ang ilang mga kasing-kasing sa pagtan-aw kung sila mutuman bagayod sa iyang mga sugo o dili. Nahibalo ka ba nga human kita maluwas? Siya usab nagbansay kanato hangtod nga kita makasulod sa langit? Sama sa 40 ka tuig nga pagbansay sa Israel dito sa kamingawan, ug ang numero 4 mao ang numero sa pag-antos. Dili kita moadto sa impyerno. Apan aron makasulod sa himaya sa langit, ang hugaw kinahanglan nga tangtangon sa atong kinabuhi. Kinahanglan kitang musunod kaniya. Busa kinahanglan kitang mga tawo nga takos sa pagsulod sa maong himaya. Busa gisulayan kita sa Dios aron makita kung tinuod ba nga nagsunod ba kita sa iyang pulong o wala. Busa sa Deuteronomio chapter 13 verse 3, kay si Jehovah nga inyong Dios magsulay kaninyo aron sa paghibalo kung nahagugma ba kamo kang Jehovah nga inyong Dios sa bug-os ninyo nga kasing-kasing ug sa bug-os ninyo nga kalag. Ang Dios gusto makahibalo kung kita tinuod nga nahigugma kaniya sa hingpit. Ang Dios gusto makahibalo kung kita tinuod nga nahigugma kaniya sa hingpit. Kini gitawag og test. Sa Genesis chapter 22 verse 1, si Abraham usa ka katus ka tuig sa dihang gihatag sa Dios kaniya ang iyang anak nga si Isaac. Nagdako si Isaac nga maayo, mga 13 o 14 anyos pa siya. Gigugma pag-ayo ni Abraham si Isaac, labaw sa tanan niyang mga kabtangan o sa iyang asawa. Apan gisulayan sa Dios si Abraham. Genesis chapter 22 verse 2, kuhaon mo karon ang imong anak kabugtong nga imong pinalangga nga mao si Isaac, ug gumadto ka sa yuta sa Morea ug siya ihalad mo nga halad nga sinunog dito sa usa sa mga bukid nga akong igaingon kanimo. Ingon ba niini ang tubag ni Abraham? Dios, nagsaad ka nga makabaton pa ako og daghang maanak gikan kang Isaac, sa makadaghan sa mga bituon sa langit ug sa mga balas sa baybayon. Apan karon, patyo nimo siya. Unsa may akong buhaton? Apan wala siya magsulti sa ingon nga mga pulong. Wala siya moingon, Dios, na usabang imong hunahuna. O wala siya moingon, Dios, palihog atagi ako og panahon sa paghunahuna. Kinahanglan ko usab nga isulti kini sa akong asawa. Wala siya nagsulti sama niini. Kay kung isulti niya ang maong mga pulong, basin dili na niya sundon. Ang pulong sa Dios kinahanglang tumanon dayon. Kini ang sakto. Ug nakigsulti ba siya siyang asawa nga si Sarah? Kung gisulti pa niya kini kang Sarah, tingali mo ingon siya, unsa? Nasayop ka ba? Namati ka ba sa yawa? Nagbag-o ba usab ang Dios sa iyang hunahuna? Dili ka na husto. Kung imong patyo ng akong anak, unaha ko. Walay mahitabo kung iya kining isulti. Pagkasunod buntag, sayo siyang mibangon og miingon, mangadto ta sa bukid sa Morea, ug iyang gidala ang iyang duha ka tawo. Nagkinahanglan sila tulo ka adlaw aron makaabot sa bukid sa Morea. Iyang gisultihan ang iyang duha ka tawo sa paghulat sa tiilan sa bukid. Kay kung iyang dadon ang duha ka tawo uban kaniya, tingali mo ingon sila, o Ginoo ko, nabuang ka ba? Busa si Abraham miingon kanila, paghulat kamo dinhi hangtod nga ako mubalik. Gikuha niya ang kutsilyo ug ang kalayo, o gibutang niya ang sugnod kang Isaac ug miingon, mangadto kita. Nakita ni Isaac ang iyang amahan nga naghalad. Busa siya naghunahuna, murag lain nga matang sa sakripisyo ang himuon karong adlaw.
Iyang gibutang ang kahoy sa iyang abaga ug ang iyang amahan migunit sa kutsilyo ug misugod sa paglakaw. Ug si Isaac miingon, Genesis chapter 22 verse 7, amahan ko ania karon ang kalayo ug ang sugnod. Apan hain man ang nating karnero nga igahalad nga sinunog. Ug mitubag si Abraham, ang Dios sa iyang kaugalingon magatagana sa nating karnero nga igahalad. Busa sila mitunga sa bukid sa Morea ug si Abraham miingon, ay Isaac, kinahanglan kong ihalad ang labing bililhon nga butang ngadto sa Dios. Busa ang Dios misulti kanako nga ihalad ang imong bugto nga anak si Isaac nga imong gihigugma pag-ayo. Amahan, mao ba kana? Sige, ug gigapos ni Abraham ang makamot ni Isaac. Human ibutang ang sugnod, si Abraham misulay sa pagpatay kang Isaac. Siya misulay. Unsay gibuhat ni Abraham, nagduha-duha ba siya? Wala. Patyon gayud niya si Isaac. Apan ang Ginoo mitawag kaniya. Patyon gayud niya. Apan mitawag ang Ginoo, Abraham, Abraham. Ayaw. Igo na. Karon nahibal-an ko na nga ikaw nahadlok sa Dios. Ug dihay usa ka karnero sa luyo ni ana nga giandam sa Dios. Karon nadaog niya ug nagmadaugon siya sa pagsulay. Mao nga si Abraham nahimong amahan sa tanang pagtuo. Ang pagtuo mao ang pagka masulundon nga walay pagduha-duha. Ang pagtuo mao ang pagkamasulundon nga walay pagduha-duha. Nadaog ni Abraham ang pagsulay, iyang nadaog. Unsang imong buhaton kung sulayan ka sa Dios? Adunay daghan kaayo nga mga klase sa mga pagsulay. Ang pinakalisod nga pagsulay kay kung gihangyo kaniya nga ihalad ang tawo nga imong gihigugma sa Ginoo. Unsa ang imong buhaton niini nga sitwasyon? Itugyan ang imong anak nga lalaki kanako, o mahimo ba nimong isakripisyo ang imong labing gihigugma? Kinahanglan natong tubagon og oo, kini ang husto. Pero kung moingon ka, hunaw-naon una nako, hatagi kog panahon, sayop ka na. Kinahanglan nato nga tumano nato ang Dios. Karon, naibal-an ko nga nahadlok ka sa Dios. Nadaog nimo ang pagsulay. Og sa Hebrewhanon chapter 11 verse 17, tungod sa pagtuo si Abraham sa gisulayan siya naghalad kang Isaac. Og sa Jeremias chapter 17 verse 10 miingon, ako si Jehovah magasusi sa hunahuna, ako magasulay sa kasing-kasing, bisan pangani sa paghatag sa tagsa-tagsa katawo sumala sa iyang mga kagawian, sumala sa bunga sa iyang mga buhat. Gisulayan kita sa Dios, kung dili kita mosunod, silutan kita niya o tudluan kita og leksyon. Apan kung kita mosunod, siya mo panalangin kanato ug muganti kanato sumala sa atong mga buhat. Kung kita mosunod, siya mo panalangin kanato ug kung kita mosupak, siya mo disiplina kanato. Mga igsuon, adunay mga higayon nga ang Dios magsulay kanato. Busa ang gibuhat sa yawa mao ang pagtintal kanato aron kita mailad o makasala. Ang mga pagsulay nga gihatag sa Dios mao ang pagbansay kanato, ug ang pagsulay mao ang paghatag kanato og mas dakong grasya ug panalangin. Kinahanglan natong mapildi kini. Unya dili lamang ang Dios mubuhat og dagkong mga butang pinaagi kanato, apan siya usab mo panalangin kanato sa madagayaon gayud. Kay siya miingon nga kita pagagantihan sumala sa atong mga buhat. Karon magampo ta?
Maluluyon nga Dios Amahan, pinaagi sa imong bililhong dugo, giluwas mo kami, busang among lawas ug kalag imo na karon. Hinaot nga ang nahibilin sa among kinabuhi, ihalad lamang sa pag-alagad kanimo, ug pagkinabuhi sumala sa imong kabubuton ug alang sa imong himaya. Ginoo, tabangi kami sa pagbuntog sa daghang mga pagsulay nga moabot kanamo, luwasa kami sa mga tentasyon sa yawa. Ug hinaot nga makanunayon namong antuson ang tanang pagsulay nga moabot aron mas mulig-on pa ang among pagtuo ug mas mulig-on pa kami. Ginoo nga nagsulay kanamo, hinaot nga imong tabangan kami sa hingpit nga pagpasakop sa imong kabubuton ug sa imong pulong. Ginoo, hikapa ang matag usa kanamo pinaagi sa imong pulong ug sa gahom sa balang espiritu. Ug giyahi kami sa nahibilin nga mga adlaw sa among kinabuhi, aron kami mabuhi ingon nga mga anak sa Dios, ug sa imong dali nga mahimayaon nga pagbalik, makaplagan kami nga takos, nga walay ikasaway, ug puno sa pagdayig, puno sa himaya, ug puno sa dungog. Sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo kami nag-ampo. Amen.